mahimo kining kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Dahil ko ng Diyos hangtod sa kahapon. Dahil ko ikaw Ginoong Diyos tanang kalibutan kay ikan si mong kamangihatago na dawat nang mo kining magihalad kanimo. Ang bino nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao mahimo kining ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Dahil ko ng Diyos hangtod sa kahapon. Malindog. Mga igsoon pagambo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig panimaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kanimong halad alang sa kaluwasan ni Mila. Si Kristo maroy unta sa paghukom sa among igsuon kami tuman sa kaniya nga iyang Ginoo o manluluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay gidawat niya ang pagpakamatay aron luwason niya ang sa kamatayon ang tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang way hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos kay ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nini magasa aron mahimo kini alang kanamo malawat sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyang pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis.
Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginoong kamong nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nangahaw, si Kristo mabalik nganhi. Ukali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayon nga mga tubang ug malagad kanimo. Himuha nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na sa kalag ni Bila nga among ipahinungdan karon ang Santos sa Misa. Malaumon nga mabanhaw siya ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, siyang bana nga si Jose uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Kristo nga imong anak, mihatag kanamo nining sakramento siyang lawas ug dugo. Itugot nga maluloyon nga pinaagi niini ang among igsoon nga si Mila, makaambit unta sa bangkite nga walay katapusan ni Kristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoong Dios magpuyo diha siyang balaang templo o giniusa sa atong kaliwala. Diha sa bunyag si Mila na himong templo sa Dios. Usa puno sa pagtahod panalangin ang anong kining patayng lawas. Di nagpuyo ang Espiritu sa maong Dios. Karon ingon nga mga anak sa usa ka amahan maghiusa kita pagsampit kaniya. Ginamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong igsoon nga si Hesus. Kantanan. Amahan namo nga nasa sa langit, pagkaigo na imong ngalan, maabot ka namo imong ingalian. Matuman imong pagbuoti ni sayuta kayo sa langit. Ang kalanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloan kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay nga walwasa kami sa dautan. Amen. Sa imong mga kamot Ginoo, gitugyan namo ang igsoon na si Mila, sa buhi pa siya ning kalibutan. Gimatuto mo siya sa imong gugma, luwasa siya sa nang dautan, ug atagi siya malinawong pahulay. Ang daang kahimtang natapos na busa dawata siya sa paraiso. Diin dito walay kaguolo kasubo ni kasakit. Hinunua ang kahimpitan sa kalinaw o kalipay uban sa imong anak nga si Kristo uban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo ang kahayag nga walay pagpalong godanag ta kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Ato dito ang pahulay nga dayon.
Amen.